O kini atong challenge karon ug unsay akong litokon nga word, pangitaan ninyo og kanta. Ah. Ah, Ah, sa sample, ma'am, kana mo mulitok. Mulitok ko. Why? Ah, o sa sample Oh. ko, ma'am, sample. Mulito ko, palitan, mulito ko og Mulitot siya. spaghetti. O na, spaghetti pababa, Ah, pababa. ana, O ana. Okay, O okay. inyo pangitaan og kanta ang word nga akong litokon. Ah, sige. Oh, ang maka kuan og kanta, makakita og kanta sa word nga ako ang litokon, premyuhan ako og 300 pesos. Yes. Ah, Naka-snack sige. na gid mi ani. Primero to tong tagsok. Sige, ma'am. Kill. Kill. Oh. Kili-kili ay malaki, mabaho. Kili-kili pa rin. Wrong! Wrong! Ikaw, Ernesto, nakay kanta nga mokonektar sa kill nga word. Kill, Nakoy ma'am. kill, ma'am. Oh, kill. Ang naong ni Ernesto kay murag killer. Wala kay kill? Kill. Ay sa ma'am kay kill man ka. Oh, kill. Kill. Kill killa. Ay. Oh, kumday. Kill man. Wrong, wrong. Ikaw, Ernesto. Oh, alam mo koy. Na kay ika kuan, ika kompleto sa word nga kill. Na, Kanta. Unsa man? Killing me softly with standard. Killing me Kill raman, softly dili man, with killing. sand. Kill. Killing, raman. killing, killing, killing me Ang killing, lahi na. softly, son. Killing me softly. Killing man na. Oh, dili, sayo man, kay. Oh, sayop. Killing man na, killing. Kill ra, man, kill. Kill raman. Oh. Kill man. Wala, wala. Wala sila. Wala. Eh, ikaw, Tatay Pisot. Kilo. Oh, kill. Too much love will kill you. Too much love man naman. Correct! May kill. Sakto, sakto. Na, may Kill. Imo kay killing man. 300 pesos. Oh, yapon na. Oh, next. Yes, ma'am. Totong tagsok. Yes, ma'am. Word niya. Pwede na rin. What's wrong with you, ma'am? Nila. Nila. Oh. Matud nila ako dili ang Correct! 300 pesos. De Ernesto. Word nga. Ari be para ma-sintro ka na. Dungga. Dungga. Oh. Kinsa siya nganong naglulo? Asa man nung Wala. Asang dungga ato? Ikaw, alam mo ko. Dungga. Word nga dungga. Be. If, ma'am. Eh, paano ko? One. Two. Dungga kining akong kasunod. Three. Four. Yugo. Five. Eh, Tatay Pisot. Dungga. Dongga. Ah. Dongga. Dongga inday ang akong gugma. Ah, sabta-sabta na. Pataka naman ang kain. Dongga, dongga inday ang akong gugma. Dili man dungga dungga. Sugta inday man na siya Ah. dili kay Sokda. Sokda. Sugta, sugta inday. Sokda, sokda, Ang akong gugma. Ah, dungga, dungga, na kay dungga. Dongga siya. Ah, kinsa siya man ha. Ah, okay, kana. Dili gid to pwede Oh, na. one. Ah, dongga to no? Oh, Dungga. two. Ah, Three. dongga king pitik ning kasi. Ah, di mao. Four. Five. De, ikaw. Dongga. Oh, dungga. Dongga ba ang akong kiti. O sa dongga ko. Eh, kato na kanta ni Ernesto di ay. Dungga kining nagsangpit. Oh, kato di ay sus. Ay, jadon ko Ah. ikaw sa himaya. Sus tara na. Ay, karon. Ah, Next. bugo agi. Carmi. Word nga. Dali among. Ernesto. Wa pag mi kwarta, ma'am. Ang galing. Ang galing. Ah. Oh, ang galing, galing kong sumayaw. Ah. Eh, padayon. Padayon. Galing. Asang to sa pita na. Galing kung gumalaw. Ah, correct. 300 pesos. Be, lima koy. Ikaw. Be. Next, Ma'am. word nga. Nga. Ngano. Nganong nagluo. Papagan. Pamagan. Nga. Nga. Para makakwarta. Dali, abdi ka kung kaudag sumpay. Word nga. Word nga. Ngayon. Ngayon ang simula sa ating buhay. Lem na mao, takam na kay. Ngayon. Ah, takam na siya. Mao man ko na Eh, ayo. Sa dito na. Ngayon. Takam na. Ay, wrong. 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 Ngayon at kailanman. Siptat mga nebe kini sa. Ah, kana. Eh. Sumpa ko ibigin ka ngayon at Correct. kailanman. Mao nagsinger, ma'am, ngayon, ma'am. 300. Next, tata ay pisot. Bakit ngayon ka lang? Ha? Bakit ngayon? Kung kailan nang aking puso Ah, correct. mayroon ng laman. Ah, ikaw, eh, sotong tagsok. Kantahan ngayon, ma'am. Ngayon. Nagkabawa na, ma'am. Nakay kasumpa na sa word ngayon. Ngayon no. Oh, Wa ka ngayon. pre, pass pre, para lain sa pre. Okay, tagal ko nang Tabali ay. naghihintay ngayon ka dumating. Tabali ay. Ay, wrong. Hindi na may. Wrong, Ernesto. Ngayon. Kuha naman doon lang kuha naman ka. Ngayon, ma'am, no? Oh, pwede naman ka. Ugma na lang, ma'am. Manay ngayon. Pwede ka pass, yan lain na sad. Apas lang ko, ma'am, kay para Di, apil ka diha kay tagal ka naglain ng word. Pass lang Apas ka. ko, okay. Kaya ko, laing, Yeah. Next. Sing. Word nga sing. Word nga sing. Ah. Sing. One, Si. two. Sinaw! Sing. Sinaw. Wrong. Sinaw. Wrong. We, ikaw, alam mo koy. Alimokoy, sing kahoy. Ayaw pagputuli akay. Nay, sumpay man na. Singkahoy. Ma'am, lagod. Sumpay na. Ma'am, lagod. Alimokoy, sing kahoy. Ang singkahoy. Ayaw, One word One word na sing kahoy. Lain ra nga word. Ah, next, tatay Kanang Pisot. singkahoy usa man ka word, dili man na kanang sing ra yun. Buwag ra jud. Oh, kanang buwag. Wag gid ka na yun eh. Ano? Sing man. If I sing you a love song. Ah, kana. Sabi tao. 300 pesos. Tata tagsok. Ha? Sing. Sing. Sing agoy sing aroy agoy koy si pari pari itoy gipa sa itoy gigabaan nanindaog siya koy sing arong sing agoy agoy koy ah. Di na, ma'am. Mo ko sing aroy sigoy ko. Di na, ma'am. Di ma'am. Di ma'am. Di mao, Ernesto. Kaya na, ma'am. Pass ko, ma'am. Pass na. Oh, pag Yeah, kani last. last. Oh, last. Saglit. Saglit. Oh, saglit nga word. Saglit. Paano ang puso kong ito ngayon lumisan ka Asa mo saglit, anak? sa buhay ko. Dito ka saglit ay. Dito, Dito ka, dito. dito, saglit. Dito ka saglit dito. Dito usa ka stanza ra ba? Mugsugod ka. Wala, ma'am. Saglit. Oh, saglit. Wala saglit, wala. Naa na siya gi. Oh, wala ay, wala. Eh, biasa. Ge. Ge. Mo lagi na. Saglit. Wala pa kay Ah, kumukuros. di, ko. Ay, Ay, kuros. kayo. Ikuros. Dito. Wa man na. Oh, okay. Paano? Ah, di, dito kuros. Kuros ba? Sana ya ba? Wati mo gulbagulon mo kay abe. Pildi nung gimo ani kay. Ay, Ge. Sana'y kay muling makita ko damhin Taasa na mamoy. ang tibok. Taas kay mamoy. Ipalit so. Oh, dito, dito. Ayo, pag Ikuan ang saglit. Yapi, ma'am. One, Oh, one, two. Yapi, ma'am. two. Three. Yapi, ma'am. Kahit Isang saglit Oh. mayakap ka. Ah!